Pinaagi sa manumano nga paghimo og kanal na ablihan na ang namugna nga Daw Dam o Lake sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental nga epekto sa magnitude 7.8 nga linog. Ani ang report. Hunyo 8 dihang nagsugod og kahumol ang pipila ka kabalayan sa usa ka bahin sa Barangay San Isidro sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental sa namugna nga Daw Lake o dam sa lugar. Kinihuman na undang ang normal nga pagdagayday sa tubig sa maong sapa, dihang nababagan og yuta ang koneksyon sa tubig sa sapa gikan sa duha ka barangay sa lungsod tungod sa landslide epekto sa magnitude 7.8 nga linog. Hinuon sukad nga gisugdan ang manumano nga paghimo og kanal sa mibarang nga yuta niadtong Lunes, pinaagi sa pagtambayayong sa mga personahe sa DPWH, PDRRMO, MDRRMO, BFP, Davao 911, Philippine Army ug ubang government agency ug mga residente Miyerkules sa hapon. Malampuso nang nakagawas ang tubig sa normal niining agianan. Butang nga gikalipay sa mga apektadong residente nga magkapinduha ka semana na nga nag-antos. Nakausap po din yung kapitan ng Barangay San Isidro kung saan yung dam. Mabilis daw yung paghupa ng tubig, no, nabawasan yung tubig kasi yung mga bahay na natakpan na ng water, ngayon nakikita na daw yung bubong ng mga bahay. Padayon ang assessment sa otoridad sa danyos nga epekto sa namugna nga Daw Dam sa lugar. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.